din palita ice cream. Hi everyone! Today is November 2 and All Souls Day or Kalag-Kalag. So, mga tumiog, mga sementeryo kay wala mi nakaadto gahapon and the other day. So, first nga sementeryo nga among adtuan is ang Tubod Bituon Cemetery. Ikaw, Abi, unsa man imong i-pray? I wish we rich. Dili, atong i-pray ang kuan ha, ang kanang mga kalag sa atohang mga parinte nga nangamatay, okay? Family. Naana mi diri sa Tubod Bituon, naana sa Purok or Sitio Centro. So padulong na mi didto paliko padulong sa sementeryo sa Tubod Bituon. Actually guys, wala tulog gid unta ni ka sementeryo nga among adtuan. First na mong adtuon is kini nga Tubod Bituon Cemetery kung asa gyud nga gipanglubong ang ako ang mga kaparintihan kay ako taga Tubod Bituon man ko. Tapos after ani mo adto pa unta mi sa Dumanhog Cemetery, ubos ug babaw. Pero I think gigutom naman gud ko aning panahona god unya galain na akong kabuhi plus kaihion pa jud kaayo ko. Wala na lang mi nanagkot dito, bale sunod adlaw na lang mi managkot. Anyway, naara man na ang sementeryo, di man gid na budagan, pwede ra man anytime moadto dito sementeryo managkot og pwede ra pod magpamisa sa mga kalag anytime bisan og kada adlaw pa. So ang importante na mo guys nga maduaw na mo anhi dinhi sa Tubod Bituon ang ako mga kaparentihan, ang mga Kalago family, mga Handukana family na naa dinhi gipanglubong. So kini sila guys, mga naninda ni sila og mga kandila na sa kilid-kilid. Di ra mo problema kung wala mo nakapalit og kandila kay naara may baligya, naara man jud mga tindera. So mao na ni siya gapadulong nami didto sa sementeryo dito sa Tubod Bituon. Nakahinumdum na noon ko sa una nga sa pag high school pa nako, usahay ana mi moagi sa likod sa sementeryo kay magbaklay raman mi ba gikan sa eskwelahan sa Bituon National Vocational High School. Unya di man usahay kay wala jud mi kwarta gid nga pamliti kay layo ba gyud kaayo. Kay kung naa kay mga pamliti murag dato na jud kaana, pero kay pirmi mangulay kwarta pamliti, sumuo na nga magbaklay mi dili lang moagi na ka sa kalsada kun dili adto lang sa shortcut na agianan diha likod sa sementeryo. Inig maabot na lagi og kilom-kilom na lagi guys, murag kadaganon kadili kung mudagan ka murag mulupad gani ang imong espiritu kay mingaw kayo na siya sa una mga few years ago, siguro mga 20 or more years na ang nakalabay. Mingaw jud kay na siya diha guys, kini siya nga sementeryo. Dayon lahi ra gid kaayo sa feeling sa unang panahon pa. Karon ang sementeryo karon dili naman kahadlukan kay pwede na gani ka magpuyo diha, magtukod og balay dinhi sa tunga-tunga pa sa sementeryo, di lang gid ka mahadlok kay murag naanad na taba. Nya hayag na pod kaayo sa una, panlagsa ra gani kaayo ang kuryente. So murag gyud og kanang gukdon ka ba nga murag na ay nanggukod nimo nga mga laing mga espiritu, mga dili ingon nato or unsa panadiha nya feeling nimo hunat na kayo imong pagdagan pero di ay kun imo jud tan-ahon kamay ra gid kaayo ka og natulin di ay sa imong dinaganan. So ana na siya na mi dinhi pero dili mi diri mo park guys kay daplin pa man ni kalsada go dili mo man ni siya parkingan. So mupadayon pa mi didto sa unahan. Kaya di siya nga tayo, murag, naanan ni siya sa almost 5 PM. So, as you can see, daghan pa kayong mga tao nga nanagkot. Yeah, murag, ang kining mga kuan na adin hindapita kay gi-privatized. Yan Mao ni sila guys. Nakahinumdum noon ko da sa akong igagaw nga dinhi gilubong. Last year, ako gid siyang gipangita kung asa siya gilubong na dito sa unahan, pero wag gid ako makit-i ang iyahang lubnganan. Siguro murag wala na naatiman siguro. Gimingaw ba ako ato niya kay kababata to nako.
sige jud ko gahandom ato niya. Madamguhan gud to nako siya pirmi. Basta makauna-huna ko niya. Tuas lungsod na akong papa. So dili ra mag problema diri guys sa tubod bituon cemetery kay dako ra kayo siya og parkinganan. Wala nang akasya. So wala ra gyud kay problema. Siguro sa dakong cross. Nya, gituyo jud ni namo nga hapon mi nga moari diri or managkot kay dili ra pod kaayo init. So ganinang mga alas 12 gud mga alauna, grabe man gud kaayo ka init, grabe ugtong tutok murag maglabad jud ang imuhang ulo. Saan nila pa tayo? Nya karon kay naka-park na mi, so mao na. Okay, gawas na mi. Pero gisugat mi aning bata nga naka-blue. Kay maninda ko no siya kandila na amo na lang gipalitan bisan og ang kumbana nakapalit nag-usa ka putos nga kandila kay ingon siya nga kuan kuno last na lang kuno na. Pero sa tinuod baya pagdayon na mong lakaw nakita na ko siya naninda na pog laing putos nga kandila. Last na lang di ito sa katong putos nga kandila nga iyahang baligya. Marukoy jud oy mo na kumbana di jud na siya ganahan jud mo entertain ko nung inana kay usahay mo ra naman kuna silang nagpakilimos. Pero anyway, managkot mi guys kay dili naman madala na mog usa-usa adto sa mga puntod sa among mga parinti. Amo na lang usahon diri sa dakong cross. Amo na lang isulti tanan ang mga kalag kutob sa mahinumduman. Among ihalad sa among mga pag-ampo. Nya, napoy misa diha si Father Wesley diha sa kapilya niya. Nagsigi pa og basa og mga pamisa diha sa mga kalag. So after na ko nga managkot, magunas ako panagkot dinhi. After ko managkot, maglista ko sa akong mga kalag nga pamisahan diha sa kapilya base na di ay makaabot pa ko sa kuan kanabang ilahang isulti ba kanang sa pamisa. Pero kung dili na makaabot, pwede raman daw kuno nga i-offer lang during sa offering. So mao na siya guys. Din lang ko to